Matag higayon nga magpahilot si supervisor sa ako. Duna gyoy mahitabo sa amoa. Maayong adlaw nimo DJ Sam, ilabi na sa imong mga followers. Nga mga tigpaminaw po dinhi sa Leyte. Ang akong i-share nga kaagi sa imuha og problema, kining kauban ako sa trabaho. Itago na lang ko sa pangalang Jordan. Usa ko ka security guard DJ Sam. Ug ang akong problema, nagsugod kini dihang gibalhin ko og post. Kay akong gipulihan manggod ang security guard nga napriso. Mao to, ako ang gipuli didto. First na kong duty sa akong bagong post DJ Sam. Nag-obserbar ako sa mga crew sa gidyutihan ako. Hangtod ganing abot og tuig sa akong gidyutihan. Daghan ako mga naamigo o mga naamiga. Usa ka higayon ni ana ang supervisor namo gipamaulan. Tungod kay daghan daw kaay siya gilabhan sa ilaha. Unya, nangutana siya kinsa daw ang kaantigo mo hilot. Mitingog ko, kamao man ko mohilot DJ Sam. Unya, sa way paglangay, nagpahilot siya nako nangadtuming duha sa locker room. Nagpahilot siya. Gihubo niya iyang uniform kay matod pa niya, dili daw niya ma-feel ang akong hilot o kasakit kung naay sinina. Sumotong gihubo niya ang iyang uniform. Nagbra lang siya DJ Sam. Mauto gisugdanan na akong hilot. Kabaw mo, ako iyong gituyo nga padugay-dugayon og hilot kay nindot man kumot-kumuton ang iyang lawas. Puti, gwapa sad siya DJ Sam, maong giganahan pod kaayo ko. Wa madugay ming tuy hakaw gidin tawon ang akong junjun. Ug nakabantay siya. Matod pa niya, unsa man ang ming bukol sa akong likod. Wa ko katingog DJ Sam kay nakurat pod ko. Nakalitan ko. Ug nahibulong na lang ko DJ Sam, nga gikalit lang niyag sikpaw ang akong bunal. Iyang gidula-dulaan DJ Sam. Mautong wa gid intawon madugay, do na gyud nahitabo namo. Unya ang problema DJ Sam. Halos kada semana naman nga magpahilot si ma'am nako, kay ganahan daw siya pirming hiluto nako. Hangtod ni abot ang panahon nga murag nahimo ng regular sa among duha. DJ Sam, nakonsensya ko. Kay basin og mabuntis unya si supervisor. Minyo ra ba si ma'am? Sa mga viewers nimo DJ Sam og followers, unsa may matambag ninyo? Unsa bay buhaton nako para makaiwas ko ani akong supervisor? Palihog lang i-comment ninyo sa comment section. Imong follower og sender DJ Sam, Jordan.